tanan, informasyon sa buluhaton sa kamutan sa pioneering kapanahunan. Mao ni ang pwesto, ang balay nga giabtan ni Brother Terso, Brother Kawasi Birang, Brother Ramon Ansita ug Gideon Tamundi. Magkita sila, si Brother Terso gikan sa Marilog, padulong kamutan, si Kawasi Birang gikan sa Labuo, Gideon og Ansita, mulakaw sila gikan Labuo Ruas, padulong sa Nuwa Bagumbayan kamutan. Og nianang panahon na mao ni ang balay ni Tayuwa Rokiro, usa ka kanhing barangay captain o bugay nga naimong kagawad. Di malimtan sa mga Kristohano nga tining balaya, mao ni ang history nga nahimugso ang iglesia sa kamutan Antipas, Cotabato. Salamat o kini atong tanan sa sulod. Ha? Ay atong tanaw Okay, sulod okay. katong ginapastaran jud niya sa una. Okay. Mao ni ang gawang panahon. Okay. Double story ni, antique ni. Ang parlins ani ligon og ang salog gabok-gabok na. Then mao ni ang balay ni Mr. and Mrs. Juan Roquero. Ang iyang mga anak karon nakaluy-an, mga anak niya tanan na himong Kristohanon, mao ang nagpalig-on usab nga pamilya sa kamutan sa Christ. Ang iyang mga apo na lunsay nga dedicated sa kamutan Church of Christ. Mga kaigsunan, labi na gyud sa Marilog, ang handumanan sa inyong magbubuhat kanhing na panahon og si Brother Terso, bisag wala na, buhi ang mensahe, buhi ang buluhaton, wala namatay ang iglesia sa kamutan. Og gipangunahan karon ni Alan Modise kauban sa mga membro diri sa Church of Christ. Daghang salamat o maayong buntag sa tanan. Okay. So pwede ato mga pangutana. Ikaw, Ter? Inyo gining balay no? Oo. So Akong papa ang diri dati nagsimba. so mayo kay gipagamit yun yung kaniadto. Oo. Ang maong kwan, no? May di ba kay agman? Pila ka tuig to gihimo nga simbahan eh? Dugay-dugay po. Mga Mga 2 2 years bago nakatukod og simbahan yun diya. Okay kayo. So mao ni siya mga Tigala. Mga karaan nga. So mao gini ang ilang dapit kaniadto nga gina simbahan. Kapi? Okay. Kanya, pwede na ko libuton ang sa palibot no? Mahimo di siya na history ba? So mao ni siya ang nasa front view. So mao ni Braya. Nya side view mo ni. Pani ano blocks dati, kuan pani. Kahoy. Okay kayo. So, salamat kayo. Mo ni ang side view niya. So okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Mayong buntag.